Nakakita mo ani, maning tawhana ang nag-ingon nga ang Mindanao mura daw og sub-Saharan Africa. Maayo kay ning tawhana. Kay nagud kuno siya nagpuyo sa lugar nga sa Luzon nga murag na sa Europe. Daog-daog ng imuha kamong mga taga Luzon, hilig kay mo mang daog-daog sa taga Mindanao. Daghan kay naglagot ani niya karon. Tungod kay naglagot man mo, mobaws ta. Ato ning kumoto ning tawhana. Atong orasyonan. Orasyon dila payat, ang unang makalayat mo'y unang makakayat. Mauni iyang hitsura. Perting gwapuha. Pero kung inyong tan-awon, nag-live siya na puno ni bas mga tao. Kung usa ka sa naglagot niini, i-share kining akong video kay aron maabot ni ngadto niya. Ipakita na to nga ato ni siyang kumuton. Kamo diha kung naa mo'y itaw nga ipakumot pagsulti mo, i-comment sa inyo sa comment section. Kay ako na mismo mukumot anang ilang mga naong. Ingon aniong ko na pagkumot Salbahis ning taga Luzon ha. Kabaos na ta. Ug di pa gyud mo matagbaw. Human na to kumoton, ato pa gyud ning tanggalo ni ang baba. Kuhaan na to nagbaba nabungi na. Bungi na Sama na pa mo ipakumot diha kay ingna ko. Kumuton ko na kadang orasyon aron nga makabaos ta.